Maayong adlaw kaninyo nga tanan, ano sa kita kininyo nga to nga programa sa TV Apulia Puntro gamit ang gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apology International, Sir Argeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalamigitan sa atong pagtuong Katolika. Okay, so karon, sa di pa ko magpadayon, magpasalamat una ko sa mga igsoon mga Katoliko nga kanin nagataban, nagasuporta sa atong programa. Pinagi nila Sir Noli Medalla and the family, Sir Ronald Escalier and the family, Sir Romeo Enodi and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Berden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Rain Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilesia and family, Sir Edmond Esteban and family, ug sa tanan nga nagataban, nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalito sila mga pangalan, daghan daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program ani gihapon dinhi sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita, mga sir ug mga ma'am, sa inyong tabang, suporta, kay lagi wala mi mahimo dinhi, mga sir ug mga ma'am, kung wala ang inyong tabang ug ang inyong tawag ining nga suporta. Sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang, suporta pinagi sa itong mga account numbers kung nako na sa mga screens kung nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message atong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan daghan kaayong salamat in advance. Okay, so karon na natin taga reaksyon. Kay actually nihatag po ni sa reaksyon sa ato apong video. Sa ato ang reels nga ato ang gipost sa gitawag og Facebook niya. Usa man ni siya ka pastoy. Nya siguro nahalangan siguro sa eksakto sa ato ang mga gipang hatag nga mga informations, mao na nga naa siya gitawag og resbak kung baga. Then yun, kanang resbak eh kung mga tao nga mga Katoliko nga maminaw nga tawag ining wa gyud kabalo sa background concerning sa kasaysayan sa Kristiyanong Iglesia ug sa Balaang Kasulatan. So ang mahitabuan na posible gyud mamura sa tinuod kung tawag ining paistoryahon. So sa walay paglangan-langan, ato ang kwan, ato ang tawag ining paminawon kining or tan-awon nato una ang iyahang tawag ining mga presentations, and at the same time every puntos nga iyahang buhian pwede nato siyang i-post, then pagkahuman na ato ang tagaan og reaction. Okay? Sige, ato ning kuan. Okay, so diara mga sir ug mga ma'am ha. Okay, ato i-play. Kung mangita gani mong kasaligan nga magtutudlo kanang dili ka iadto sa hiwi nga pagtulunan mahitungod sa Dios, ang imong pangitaon, ang imong sudlan, ang imong sundon, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala na lain. The rest of that puro na piki tanan, ilabi na kay mga sulpot ug mga tagak. Okay, so kana nga ato ang tawag anang gi-present, mga sir ug mga ma'am, kamatuoran biya na? Nga naman kaysa wala ang kasulatan, dili biya tanang gisugo mahitungod sa gitawag og pagtudlo. Dili tanan gisugo nga kana bitong magtudlo ka mahitungod sa maayong balita. Na particular community nga gisugo ang Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo, nga mo ni magtudlo, mo ni magbitbit sa iyang pulong o nya mao ni ang gitagaan og misyon sa pagtudlo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. O nya ako gyud ang ginabalik-balik always, mga sir ug mga ma'am. Kanang ingon ni Kristo ba nga, "I will be with you always till the end of time." Kanang pulungan na Ginoong Kristo naghatag, nagpahimugat nga kanang iglesia or kanang iyang gisugo nga magtudlo, magwali mahitungod sa iyang gitawag og pulong, di na mawala. Gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikapulo, hangtod karong panahon na, kanang maong magtutudlo concerning sa iyang pulong, wa na mawa. So kini man nag-angkon-angkon after ana nga iglesyang gitukod ni Kristo. Ang nag-angkon-angkon nga ning buto lang 16, 17, 18, 19th century, 20th century, di na tinuod. Kaya kung mahimo ning mga tinuod ning mao mga tawhanang mahitabo ana, mga sir ug mga ma'am, mahimo bakakon ang Kristo. Mahimong ang Kristo di tinuod ang iyang gipangsulti. So, siyempre ang Balang Kasulatan nituo man tang ni ana. So, mo na niingon ang Balang Kasulatan nga walay bisan gamayng bakak nga migawas iyang baba. So therefore, kung dili bakakon ang Ginoong Kristo, so ang bakakon kini mga pastoy karon kaning buto lang after 16th century. Ngano man kay kini mo ang mga tawhana ning buto lag kalit, mura bag tawag ining uho nga resulta sa dalugdog. Then pagkahuman ana nagtudlo-tudlog ilahang mga kaugalingon nya, pagkahuman nagsabot-sabot og ilang kaugalingon subay sa nakasulat sa Balang Kasulatan nya, mingon na sa tinuod sila. Wrong, mali, mali. So mo na ningon ko nga the rest of that. Gawas Simbahan Katolika, kanang mao mga punduga dili na iya ni Ginoong Kristo. Bugos na ato ang dunggan, bugos na ang ato ang madawat nga mga teachings gikan ni anang maong mga tawhana. Ngano man kay mga piki man. Asa mga nakakita makadawat ang tinuod nga ang nagwali piki? Di ba? Asa kita tinuod na? Hindi ka makakita tinuod sa nagwali nga piki. So kining mga pastuya, mga piki ni sila. Kay piki man ni sila, buot ipasabot ang ilang magipangsulti, ang ilang magipangtudlo, bisan pagkamilyon sila na magkutlo sa balang kasulatan, magpabilin gihapon silang piki. Continue nato, mga sir ug mga ma'am. Kung gusto gali mo og dili ka siligan nga magtutudlo, adto mo maminaw sa CFD, adto mo maminaw sa ilang leader, adto mo maminaw sa mga tao nga wala nagdala sa pulong sa Dios. Kini mo mga tawhana ba, mga baga gyud mga naong ba, no? Ang ato di wala daw ang mura nahulog ba nga mga defensor Katoliko ug ang mga leader sa Simbahang Katolika wa daw kun nagtudlo sa pulong sa Ginoo kay sila ray gatudlo. Wa mo panglipaki. Mo ni mga tawhana ang kada bitang ilihis bitaw nila ang kamatuoran eh. Bantayan nato, mga sir ug mga ma'am, before nang buto ning maong mga punduka sa 16th century, naa na ang Simbahang Katoliko nagtudlo concerning sa pulong sa Dios. Og bisan gani ka ng Biblia nga ilang gibitbit, mga sir ug mga ma'am. Ang pinakaunang iglesia nga nagtudlo mahitungod anang butanga ug nagtuo na kanang butanga, kanang ginaingon nilang pulong sa Dios, Simbahan Katoliko gatudloan na bisag di mabasa letra por letra. Nya mingon din sila nga paminaw di ayaw mo paminaw dito, makadawat mo dili mo pagtulunan. Ilhan jud kaayo ba nga insecure mo sa Simbahan Katolika. Nya insecure mo sa mga defensor Katoliko kay matanggalan man ang inyong ang naong og tawag ining maskara. So ingon ana eh. Di ba mo nang makaingon ko baga ag naong ani mga tawhana, no? Sige, angko na nga nagsunod sila, nagwalo sila sa pulong sa Ginoo, pero kung tinuod gyud sa nagwali sa pulong sa Ginoo, wala sila ng mga sekta nga ilang gipasakupan karon. Wa sila magtudlo-tudlo og mga butang o mga teachings nga di haom sa balaang kasulatan, di ba? Ang gisulti sa balaang kasulatan, unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali? Kung unsaon man pagwali kung walay gipadala nga magwali? Kinsa may nagpadala ni mga tawhana? Engkanto? Ungo? Sa Biblia, kung nagsunod ning mao mga tawhana sa balaang kasulatan, ang mga tinuod nga mga magwawali gipadala. Pinandungan sa mga kamot base sa balaang kasulatan. Kasi may nagpandungan eh. Abat? Yung baga, nya pasangin lang pata nga nagwali sa pulo ang kanang pagkuan pag maka dungog mo ani wala na nagwali o naghupot sa pulo sa Ginoo, wa mo paglipaki. Bangaga ninyo ay. Kung gusto mo nga may salaag ang inyong kalag or matog impyerno. Pero kung gusto ka magkat-on Actually, kanang gitawag og magpasalaag manggod. Kung ato ang tan-awon o basahon ang balaang kasulatan, ang magpasalaag sa mga kalag sa mga tao kanang mga naulahi. San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ug 5 ug 24. Nag-ingon na nga atong Ginoong Kristo, bantay mo sa ulahing mga adlaw. Kay daghan ang manungha nga mga mini nga propeta ug mini nga mga magtutudlo ug magpasalaag kini daghan. Dili ang nauna mo yung nagpasalaag, ang magpasalaag kadtong mga naulahi. Pakutan aning pastuya ug anos ana na nirehistro na iyang sekta. Anos ana natukod ang iyang sekta. Sigurado gyud ko nga wa na di na maka-connect sa tawag ining sana biblical Christians. Di na maka-connect eh. Nga naman buto lang ni after 16th century. So kay buto lang man ni after 16th century, unya nisupak sila sa naunang Christian church before na sila ng buto. So therefore, mga sir ug mga ma'am, kining mao mga tawhana ang nagpasalaag dili defensor Katoliko, dili mga paring Katoliko, dili mga obispong mga Katoliko, dili mga Santo Papang Katoliko ang nagpasalaag. Ang nagpasalaag kining mao mga tawhana kay ming buto sa ulahing mga adlaw. Nagtudlog balitan. Tanawan na sila. Sa balaang kasulatan, ang simbahan ni Kristo, si Kristo manluwas, so therefore makaluwas. Ingon sila, di na makaluwas. Di na makaluwas. Baliktad, di ba? Baliktad. Nya kusog pa kay mangopya. Unya kung mangopya manggaling di pa yung tarungon og kopya. So, kinsa may tigpasalaag, dili man Katoliko kamo. Di ba sagad sa inyo ang tawag ini ginalingla, ginadani mga Katoliko? Nanawa ra na inyo mga membro toy. Okay lang untag ang Katoliko may mangdani sa inyo? No! Kamo'y mangdanis Katoliko. So therefore, kamo ang mangingilad, kamo ang magbasalaag sa mga kalag. Sa mga inosenteng Katoliko, ilabi nagkatong mga Katoliko way basa-basa Biblia. Mao ni. Nga baliktaron pang Katoliko may nagpasalaag, bagaag mga naong ni mga tawhanay. Bastang bagaag yung mga naong. Kung tatong padayon. Gusto ka makasayod sa tinuod nga kaluwasan, unang-una sa tanan, maminaw ka sa tao nga nagwali. Kaya ang pangutana, kinsa may mga magwawali mahitungod sa pulo sa Ginoo, kamo? Kamo ang mga magwawali? Sa pulo sa Ginoo, wa mo paglipak i-colored. Kung tinuod mo, baka ko na nakasulat sa balaang kasulatan. Pero di man bakak ang nasa Biblia. So, buti pasabot kamo ang bakakon. Kaya ang Biblia, be, sulti be, ang balaang kasulatan nga, unsaon man pagwali kung walay pinadala nga magwawali. Nya, based sa konteksto sa Bag-ong Testamento, ang ilang mga magwawali pinandungan sa kamot nga gikan gid mismo sa mga apostol. Kasi may nagpandong ani. Sigurado yun ko, musangko niya yung otoridad sa Securities and Exchange Commission. Nya tuwan eh. Sas, Ginoo ko, pwera gaba. Pwera gaba. Sigurado, baka nang iyang gipasulti, baliktad. Padong sa ilahatan kung matumutuo mo ni mga pastuya, di padong sa imperno. Ang kalagan eh. Labi na gyud sa imong kaluwasan, labi na gyud sa kaluwasan sa imong kalag. Asa man ka makabasa sa balang kasulatan nga ang pastoy gisugo sa pagwali tungod sa kaluwasan? Ang gisugo mga pari man. Eh, masahon na itong Biblia, be. Masahon na itong tawag ining Biblia. Ah, kasi tawag ining gisugo, be. Nga magtudlo mahitungod sa iyang kaalam, ilabi na sa iyang gitawag og kaluwasan. 2:7. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kini ha, mo ni ang kwan ha, mo ni ang tawag ining bitawng trabaho sa pari nga mo ni siya ang kanibitong rules ba kumbaga. Trabaho sa usa ka magtutudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Kung sa kuan pa ba, mo ni siya ang general norm kumbaga, even sa Old Testament kani ba katong gibasa Old Testament man. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod na kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Uy, pastoy gibutang diri. Pastoy hanganing buto lang after 16th century. Mo ba to si Kristo, Hebreohanon 3:1, pangulong pari sa atong pagtuo. Si San Pablo nag-alagad ingon nga pari, 1 Corinto kapitulo 4, 15:16. So makita nato, mga sir ug mga ma'am, nga ang Christian Church ang nagdumala mga pari ug mao na tinuod nga mga pastor. Kasi Kristo pastor man to, at the same time pari. Pero pag naa gani magpapastor-pastor nga dili gani na pari ay bugos na pastoy tawag ana, pastoy. Di ba? Pastoy tawag ana. Di man tinuod. So mayroon ka nga nagwali mahitungod sa pulong sa Ginoo sa kaluwasan, adto kas pari. Kay maoy gisulti sa balaang kasulatan. Pagdid-an gani mo pag-apaadto sa mga pari kanang mao mga tawhan na gipanggamit na siyawa. Sa pari man tapat padung suma sa Biblia. Dili man sa mga pastoy. Kay ang tinuod nga pastor mga pari. Continue na to. Adto paminaw sa pastor nga ang wali pinasikad sa pulong sa Dios. Wa gyud na as Biblia, nagisugo ang mga pastoy. Kana di man mo pastor, pastoy. Wa as Biblia, di ka makabasa sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga ang mga pastoy gisugo sa pagwali mahitungod sa pulong sa Dios. Wala. Wala. Di tagay ko yung sitas B. Kasi ikot lang po ninyo ng Efeso 4:11, oh, milabot ana, obispo man na. Sabton ta ng Efeso chapter 4 verse 11 sa konteksto og sa pagsabot ni San Pablo. O sa pagsabot ni San Pablo kana magbalantay o pastor, gisgutan niya sa Acts chapter 20 verse 28 mga obispo. Kaya di man obispo. Pastoy man eh. Nga diha mo maminaw, diha ta maminaw. Patiran tas Ginoo ang kalagi nato, diha ta maminaw ani mga mini nga mga magtutudlo. Dios. Ayaw sig paminaw CFD kay otro pud na sila nga wa pud nakabalo sa kamatuoran. Kasi nag-ingon, kamo? Ako di man ko member. Sa essence, nagpanalipod ta sa pagtuong Katoliko. Pero in terms of group, lahi-lahi mig tawag ining grupo. Naman ko sa lay Catholic apologist. Pero ang pangutana ba, nganong hadlok man gyud ni sila, no? Pag maningog na ang mga defensor Katoliko, ngano man kay matanggalan man nig maskara nimo mga tawana. Tanggalan man nig maskara. Ug di gyud sila kadebunk eh. Nya ang style nila para i-debunk kuno ang argumento sa mga defensor Katoliko, maghimo sila binutbot o binakak. Tanawa ra, ibaliktaro niya, di ba? Ato mo paminaw sa mga pastor. Yung kinsa man nagbot pa sa pastor, kamo? Sila ba? Sige daw, kini mga namati din nga o nagtan-aw niya atong program. Kana bang giingon nga pastor sa balaang kasulatan sila na? Kamo na? Kaya kung kamo na, buti pasabot, before 16th century, naa mo. Kaya mo biya ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapos sa kalibutan. So kung ning butot na ni mga tawhana, after 16th century, before 16th century, wala pa ni sila, buot ipasabot, bugos ni. Dili sila may gisultian anang Ephesians chapter 4 verse 11. But-buton ni mga tawhana. Wala nakasiguro sa kaluwasan ug sure gyud ko kung adto ka maminaw Sa ka Diyos ka kay masiguro nimo imong kaluwasan. Oh, masiguro gud nimo imong kaluwasan kung mutuman ka sa kabubuton sa Ginoo, dawaton nimo iyang grasya. Makaingon jud kang luwas na ka, pero wa ka bantay basig kang imong sala nga gihimo na mga damages. Pero nakagrasya, mamatay ka, adi pa ka diretso langit. Pero ang problema kay wa man mga tawhana, wa man ni grasya ni. Mga matay nimo mga tawhana way grasya. Kay wa man ni grasya nimo mga tawhana, mga matay ni, buot pasabot, nangamatay nga way grasya, eh, may impierno. Kay kadto mga kalag sa mga kalag, mga tao nga nangamatay nga way grasya, sa impierno man ibutang. Nya sila ho man ni grasya. Story lamang na story. Basa-basag Biblia, nya story dayon. Unless Katoliko, basag Biblia na grasya. Nga naman kay gitudlo na mismo ni Kristo nga kinahanglan dawaton siya. Dawaton in the sense physically, spiritually. By way of receiving the sacraments. Wala man na sa ilaha. So unsa may grasya nila? Damgo. Continue. nila 100% impierno gyud ang imong padulngan. Ay hatira. Ay hatira pero wa pa record nahitabo nga sa nanudlo ang mga defense sa Katoliko, nanudlo ang mga pari nanay ng impierno tungod lang sa pagpanudlo, no. Pero sa inyo sigurado gyud ko. Sigurado ko. Naa na may record nga ang mga magawaling Katoliko, particular itong mga missionary nga mga santos kaniadto, daghang mga kalag nga langit. So kini sila bisag usa ka record, bisag usa na lang ka pudyot listahan sa buwad. Ang putos buwad di ay. O putos buwad, wa gyud, wa gyud record ni. Pero lang ingon nga dawaton nimo si Kristo yung pusang luwas, luwas na ka. Kasi kasulti, ako. Kasi kasulti nga luwas na ka, ako. So buti pasabot, ilang gipakadiyos ang ilahang kaugalingon. Luoy gyud kaayo taog diri ta magpasakop aning mga tagaka ni. Okay. Sige. Sa wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo ta mga pages, RJ or Roland Sandro the Second TV, Apolia Punto, Gimite page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din na og Facebook stars. So, sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, Dalay Catholic, Apology, ito sa official, RJ Sandro the Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede siya mag-send din na og super sticker, super chat, na super thanks. And ayun, sa mga Katoliko gustong motabang sa atong program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagi sa atong mga account numbers kana ko na sa mga skills kana nagadagan nga information o pwede sa mo mag Send og message sa atong page kung very sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And yun, kana lang una, mga sir ug mga ma'am, o gikan na lamang sa tibok ang pwersa sa TV Apulia Punto Argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International, sa kumakauban sa LCA, sa mga Katoliko nagasubaybay, nagatabad, nagasuporta sa programa, kini inyong ubos nga alagad ug gison sa pagtuong Katoliko, Sir Arjuseno, temporaryong manamit umingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.